Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Lingay mong tupad ing na wa kay gipakyas nga saad. Kana bang magsabot mo nga sunod buwan imong bayran ang utang, mahinumdom pa kana? Kita rabaro na arabatay 70 million nga utang. Hinumdom ang iyog ko, mabitang bugat kay paminahon. Bugat ba? Kay di ko kalimot, mahinumdom gyud. Niya dako-dako gani, 70 million. Niya balhinonon pa gyud ta. Niya ang dako lang natong kalipay day karon kay ning tender na mag-resignation ang atong arsobispo si Bishop Palma. Jose Palma, niadtong March 1975 naman siya, nanasay na tudlo na nga bag-o natong arsobispo sa Sugbo, si Bishop Abit Oy sa Bishop sa Tagbilaran. Atong pakpakan ang Ginoo. Salamat kayo. So, i-advance na to welcome si Bishop Abit Oy. Pakukibaw kanus atong installation. Ibaw na mo, kanus ang installation. Wala pa. So, yan po na to nga ang retirement time sa atong talahurong Arsobispo Jose Palma, mahimong mabungahon sa iyang kinabuhi. Niya, pasalamatan sa nato ang atong Arsobispo sa iyang pagdumala sa atong Archdiocese nga mibunga og dagkong mga events dinhi sa atong Archdiocese, labi na tong IEC, Thanksgiving ni Pedro Calungsod, ang atong kaning 500 years anniversary og daghan pa. Ato sang iyampo ang bag-o natong Arsobispo Bishop Abit Oy nga mas mabungahon pa ang iyang mahatag sa atong Archdiocese. Pero mao lagi na wa gyud kalampusan nato nga mahitabo basta dili sadta mahinumdom sa atong kasabutan sa Ginoo. Unang kasabutan nato sa Ginoo, mga igsoon, nga niingon ang Ginoo, sundan ninyo ang akong mga pulong ug mahimo mong akong mga anak ug ako inyong Dios ug Amahan. So giangkon tas Ginoo nga iyang mga anak, pero ang iya lang sang gihangyo nato pinaagi ni Moises, pinaagi sa mga propeta, labaw sa tanan pinaagi ni Jesus pag-abot na gyud niya dinhi sa kalibutan, sundan ninyo ang pulong sa Ginoo. Pabilin kamo sa sugo nga pabilin nga matinumanon sa sugo sa Ginoo. Muna karon sa atong ebanghelyo niingon dinhi, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Ang pagpas-an aning 70 million nga bayronon, di ba bugat? Bugat no? Bugat gaan? Purting bugata. Pero og ato ning dad-on natos Ginoo ngadto ni Hesus mugaan ni ngano man kinsa man di ay si Hesus. Si Hesus dili usa ka tawo kung dili usa ka lawas, the body of Christ. O kinsa man ning usa ka lawas, mao ang simbahan, ang katawhan nga sakop sa lawas ni Hesus. Kung ang akong wang kamot mualsa og 20 kilos nga bugas, mualsa siya, maglisod gyud kaning akong wang kamot kay di man kay kukusgan. Pero mutabang ang akong tuong kamot, unsa man? Mugaan dili. Unya naa pagyud koy sakristan nga mo tabang pagyug aswad, mugaan dili.
Mo tabang sad ang liminister og aswat, mo gaan dili. Porting gaana. Di ba? Ang pangutana mo tabang ba mog aswat aning 70 million. Og mahimon nato pinaagis pagpalit og slots. Di ba? Ako na sad mong i-update kay nindot ning i-update nato. Ang atong grace katong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 7,139 ka slots. Nya naapay alsahonon nga 692,861 tag 100 pesos per slot. Kung dunay mga 50,000 ka mga atong murag gitawag nato followers nga mopalit og slot nga tag 100 pesos nya kausas usa ka semana dangtan og mga duha ka buwan ani napa ni mahibilin wala na. Napa tingali 692 man niya divided by 50 pilam na ka semana. Di naman sad mo ka maong kwenta. Napatingali mahibilin. Pero gamay na lang kaayo. Bugat-bugat patingali. Gamay na lang. So inig-abot na ko nga tos Compostela sunod buwan, mugaan-gaan og jutay. Unya kung naay 100,000 nga mopalit og tagsa 100 pesos matag semana, unsa may mahitabo? Pila pa ka semana gikan karon mga duha. Dako-dako gining wagtang. Ang kuyaw og mopalit ning pila na rin atong subscriber sa YouTube 257,000. Mopalit ning tagsa ka slot sud sa duha ka semana gikan karon. Tagsa ka slot kada semana gikan karon. Pila na lang kay may bilin. Wa naman mo ka maumukwenta. Dali ra kayo, pila ra man ang 100 pesos. Ang pader, unsaon pagpadala atong ipakita karon ha, ang atong official, basig di nasan mo mutanaw ba, anhiramos humili ko to. So aton lang ipakita atong official contact persons, contact number. Palihog ra godong, o kana. Awa na, tay mga kanimo ni ang atong mga account numbers. Nya mao nay angay ninyong sundon, dili gyud mo masaag. Pero adto mo anang uban nga nagsigig yaw-yaw di sa Facebook nya dili na day kita, mao nay peligro. So dinhi ipadala either aning atong bank account numbers, nining atong mga contact numbers, GCash numbers. Nya mao sa ni mga contact persons nga inyong angay tan-awon kanunay. Dinhi lang ipadala, di gina masaag, maabot gyud na sa atong kana ganing destinasyon nga mao ang pagtabang. Unya kining atong si Tio para itukod og mga balay ni ara ba say bagyo hinong umaabot karon kusog ing uwan luoy kining ato mga kaigsuonan nga ang balay magpayong sila kon ting-uwan dito suod silang balay. So at least makahimo tag padayon, tabang-tabang lang ba di jud kayo tanan, pero at least natay matabangan. So ang atong halin sa Sitio 4,799 na ka-slots, nya napay 2,201 na lang ka-slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naa sad ni 61 slot challenge nga tag 6,127 na ang atong nadawat. By the way, katus ang atong Grace na sa to'y 70 slot challenge nga tag 7,035 na sad ka challenges ang atong nadawat. Salamat kaayo kaninyo nga nagsigi og palit. Nya kamong wap-ag yun kapalit nga naminaw nako, usa lang ka slot atong hangyo each week. Hantod mahurot ni 100 pesos lang. Mga igsuon, sa unang pagbasa niingon dire ang Ginoo, ako mao ako. Kaning ako mao ni angans Ginoo. I am who am, or I am. Ana, ikaw
ug musulti ka ngadto sa imong anak, ma, kinsay mobayad sa akong tuition? Unsay mo isulti? Unsay mo isulti sa imong anak ba? Ma, kinsa may mo gasto nako sa ako eskwelahan? Ako. Di ba? Kamusan mo ingon sad mo pader. Kinsa may mumisa nato namo karon? Unsay ako isulti? Ako. Pasabot di ay kana din mo ingon tang ako atong giangkon nga ang Ginoo ni anato kay nga sa Ginoo ako man, I am. So we are nothing without God. Pero nga ang Ginoo nato mangako nata, mangako ba, manaad nata, ug atong tumanon ang atong saad kay ang mutuman sa atong saad mao ang Ginoo nga ni anato. Mao nang ako ingnon ko, pader, dili ka ma-stress anang imong 70 million yato apag nagpaabot ditong kuan. Nako, awa may gilaing mo pas-anan ako. Pag ingon akong ako, nisalig ko sa Ginoo kay ang iyangan ako man. Muna kamo mga asawa, ingna inyong bana, ako maoy mo atiman nimo. Di ba? Pasabot, ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Ako, instrumento lang ni ako. Nga, maingon dahil yung imong bana, suko man lagi ka nga dito ko sa akong kabit. Nga, maingon dahil ka, masuko yun ko kay imo mang gilapas ang imong kasabutan sa Ginoo. Di ba? Mahinumdum unta ka sa imong kasabutan. Muna, atong tabangan nga ang kasabutan sa Ginoo matuman sa matag tao pinaagi sa atong pagka-instrumento sa Ginoo. Mo nang mahinumdom sa unta ta sa atong kasabutan sa Ginoo. Ug kanus man nato gibungat matag ingon nato matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ako na ako'y gikasabot nga ugma moadto mis Camotes nya kuyog ang atong personnel kay dunay mag 50 years nga celebration sa marriage dito sa Camotes nga ang ilang balay sa ilang anak mo'y akong gipuy-an dito sa Queens, New York pag-adto nako. Nakaset na ang tanan gani murag nakalukat na ta online sa ticket. Unya kay niya may umaabot nga cruising. Gani wapagan siya mo abot sa atong nang landfall mo palay pagsuod sa atong area of Philippine Area of Responsibility nagsige na magbaha nya kusog-kusog naman ang hangin nya Eastern Visayas man mo'y maapektuhan mo nang ugma man kuno gyud mo abot siya nga mura na gyud sikit na gyud murag peligro nya Sabado, Domingo muhasi na siya dito sa Northern Luzon, apektado gyud ang Visayas, apil pagani ang ngadto sa Zamboanga o sa Surigao, Dinagat Islands inana. Munang unsa na to pag-interpret ani? Akong gitiksa ng akong kaning kuan, akong kontak na di na lang kumudayon pagkaanuguna. Nugon kayo. Di ko mo dayon nga naman kining maong sitwasyon nagpakita nga dili ko makahimo sa akong saad nga naman gipakita sa Ginoo nga naay kaning sa ana hindrance or babag mo nang niingon sa siya ni Moises ayaw kahikurat ha kay bisag unsaon nimong pakiluoy ni pero di gina siya mamati nimo pero maghimo kog mga milagro. Ya unsaon man ani paghimos milagros Ginoo nga madayon ko dito? Posible. Basin day ni kaugma mukalit lag declare nga wa na di ayo nahilis man. No na mahimo nang maayo atong panahon. Pila ra man say paglukat og ticket ngadto dayon. Pero di natin madang personnel.
Pero mo grabe hinoon, ana, dili na lang yung kumuahat kay ngano man ayaw supaka sad ang gibuhat sa Ginoo. Mao sad na kining akong assignment dinhi. Dako kay na akong paglaom nga kun anhi ko dinhi magpabilin og assign, dali ra yung bayaran kining atong giatubang nga utang nya kana sang project nato des Columbari hapit naman gyud na magsugod, dali kay siyang trabahoon kung ni ako aning parokyaha. Mo nay akong panglantaw. Pero ang hindrance kay ang naa may authority nga gisugo sa Ginoo ang atong arsobispo, mi-assign man ako ngadto sa Compostela, ang mansag mosupa ko ana. So ako nang sundon og ang Ginoo nay mohimo unsaon aron ang atong gikasabutan labi na ng Columbari project nga ato sa nang itabang dinhi sa simbahan mahimong tinuod. Mahimo ba ng tinuod? Yes, kay naa may Ginoo. Pero sa akong kaugalingong panabot og pamaagi, dili. Ang Ginoo nay mohimo ana. Muna si Moises giingnas Ginoo, sunda lang ko kanunay. Ayaw ka balaka, ako lay mag-igo ana. Gilingiyay mong tupad. Ing na din agig ko magsupak-supak sa Ginoo. Isaan ba sa imong tupad? Ing na din agig ko magsupak-supak sa Ginoo. Kung na ako'y 100, ipalit din akong slot. Kanya, kung naay masuko na ako na yung pasayloon. Bita na karon nagubot ning atong nasod, kay daghan kayong masinupakon sa kamatuoran. Sad to say, ang atong mga politicians, labi na yung naas authority, yano kay silang musultig mga pulong nga way truthfulness. Na ay mga vloggers, na ay mga tao, bisan gani mainstream media, mga opisina nga ni pagawas og dokumento nga mao ni finding sa police report didto sa Amerika nga mao ni nahitabo, yano kayong isulti sa speaker or spokesperson sa Malacañang nga that is fake news. Nya wa sila gisulti nga kana ganing way gipresentar nga ebidensya or kamatuoran. Pero ang katong gasulti nga mao ni nahitabo, nag-isa-isa sa official document. I-prove unta usa nato. Pero tungod ani bitang siging tinabunay sa kamatuoran, nagkagubot kitag maayo og daghang nasakit. Di na ta maghuwat og daghan pang panghitabo. Diin kitang tanan maapektuhan. Go back to God. Magpuyo ta sa kamatuoran. Magpuyo ta nga masaligon sa Ginoo. Mao nang anha ta kakita dihag tinuod nga kalinaw. Karon malaumon ko nga karong adlaw na nasay mamalit og slot. Ang pangutana, usaba ka sa mopalit og slot o mobalibad? Tubag. Alang-alang kana ni tubag, malangit na to katong wa mo tubag na miligro mo.